Ang atong tubag sa Salmo naghatag og pamaagi unsaon nga ang atong kinabuhi maglabig yod ang kalipay kaysa hilak. Matod pa niya, sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. So kinahanglan gidi ay nga kung gusto tang malipay, doon na gid tay ipugas. Ako nakaagi man ko ani kay mag-uuma man ko, lisod yun kayo ang pagpreparar sa yuta. Wako kaagis humayan, amo to maisman, bukid, ang pagkaingin, ang pagbugwal, guad, niya inighuman, tamnan dayon, kapoy Pero inigsugod nag-ani, kanabitang nana, manubo na ang mais, labi nagnindot og tubo, murag luag sa kitagdughan. Niya maghuwat pa ta og mga 4 ka buwan, una pag yun makaon yun nato ang atong gihaguan. Dugay, pero malipayon nga mukaon. Karon giusab ni sa kalibutan, ang sa may gibuhat sa kalibutan karon, ana ba? Ana. Dali ba? Dili. Kaya magpugas kog ka, muhuwat pa man ka. Muhuwat kag dugay-dugay, mga 4 ngadto 7 ka buwan, una pa ta makapahimo sa ato yung gihaguan. Pero karon gusto nag-instant. Ana yun. Dalion yun kay kapoy ug huwat. Di na kayo ron ang mga tao gusto o kanabitang mag-antos. Muna nga diri sa atong ebanghelyo, naa naman ning panghuna-hunaa sa tao, ang inahan ni Santiago ug ni San Juan, mao man ginang mga inahan, mao man ginay maglantaw kung unsay kaugmaon sa ilang anak. Kusog man kay na anak, ani sikreto og kuan, hangyo ni Hesus insya, kining akong 2 ka anak, tabang iniha nga inig lingkod na nimo dito sa imong kingharian, kuan na siya palingkura ang usa sa imong tuo ug sa iyang imong wala. Ana niya mao na nga kuan gi sultihan ni Hesus kung unsa gidi ay angay buhaton siya. Gusto mo nga mulingkod sa kong tuo sa kong pagpugas o sa mo niya unsa may ipugas siya, imna ning kupa nga akong imnon, pasabot pag-antos o sa mo niya. Mao ni ang sikreto sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi, kanang kamaotang mo antos para sa uban. Munang giklaro ni Hesus dinhi nga ingon siya, sunda ko ninyo kay ako mianhi dili aron alagaran, kay nindot manggod kay nang mulingkod tag trono kanang atong gingharian kunuhay. Unya ang tao tanan mo alagad nato, dili din na mo ay sekreto sa kalipay. Ang sekreto di ay sa kalipay mao di ay ang pag-antos. Kung kamaotang mo antos para sa uban, sama nang magdamog bata dinhi niya magsaba-saba niya antoso ni mugda ngadtos gawas, antos ba yan na? Nya malipay ang nahibilin kay di man madisturbo, di ba? So ang tinuod nga sikretos kalipay mao ang pag-antos para sa uban. Muna si Bishop Chopilo Kamomot or Venerable Chopilo Kamomot, grabe ang iyang pag-antos para pag-alagad sa tanan, apil nas mga kawatan, sa mga mangingilad o uban pang mga tao nga kanabang gitawag nato og sinalikway sa katilingban, mga standby, ana iyang alagaran. Pero gamay ra pud tong iyang gibuhat kung ikumparar nato sa nabuhat usab nila ni Santiago. Ngano man nagpakamatay man gyud, giputlas liog si Santiago. 95% sa mga apostoles gipangputlas liog or gipanglansang sa cross. Mao sa toy ilang investment, mao sa toy ilang gipugas para sa Ginoo. Kamo unsa may inyong ipugas? Slat lang.
Kana lang gud. Nya mo ta akong suggestion gahapon sa akong misa nga sugod karong adlaw o gusto gyud mo makadonate, ayaw na mo kaon. Kung lisod yung kayong panahon ba, ayaw nagkaon karon ugma og sa Miyerkules inom lag tubig. Nya kanang imong budget karon sa kaon, ihatag, ipalit og slat. Kapalit yung kay. Matod pa sa akong mama sona kanang manindami, suki, tiwasa suki. Gamay na lang gini na ibilin suki. Ana, nya gitaguan itong ubang gitaguan din ubang kalbasa diri sa akong loyo nya joter ay ibutang dito na kung anong joter na ibutang haron mura sa kunuhay na hurot na ako sa tig ali diri sa loyo yes mama akong mama ba iya sa tong teknik para mahalin pero kani dili ni teknik ha mo na diri sa unang pagbasa si San Pablo mideklarar nga kami muramig mga lapok ba kanang lapok mapurma man na bisag unsa depende sa pattern iya bang purmahon nga kulon purmahon ba niya nga kaang purmahon ba niya nga murag flower base ang lapok mononot ra na siya matud pang San Pablo ni aman may mga authority na naman may mga dungog pero dili ni namo ang kunon nga amo tungod kay dili man may mo nagpurma niini aron dili may magpagarbo kanindot ana ano nga panghuna-huna kamo na mo yung mga dungog diha na nasad mo yung mga balay na anay mga trabaho na anay mga kwarta ako na pare ana naasay na madre sama na lang sister pero dili ni nato ang kunon nga ato kay musugod na tagpangangkon ani mahimutang masulubon di na ta malipayon nga naman wala naman tay point to give thanks to God ba kanang di na ta kapasalamat sa Ginoo kung mangangko na ta nga kita mao'y naghimo ani hinimo ra ni tanan sa Ginoo mo nang matud pa ni Job ang Ginoo mo'y naghatag ang Ginoo sad mo'y nagkuha ug mao na ni atong mentality magsige ra gitag pauban pauyon unsay isultis Ginoo karon daghan kay mga asawa nagmahay nganong maoy ilang nabana karon ang ilang bana daghan kay na ambot wa baka na manimba dining uban kana bang nakamahay ka nganong kanimay akong nabana nganong napunta man ko ani pero di sad ta mabalaka ana kamong mga asawa kay daghan sa kay mga bana karon nga nagmahay sad nganong naahat siyag minyo aning iyang asawa karon naa sa mga pari nga nagmahay nganong napari naa sa mga madre nga nagmahay nga nganong namadre man ko ana nya di naman ko ani kaatras kay uwaw naman sad kayo pres nako wa ko nagmahay wa jud ko nagmahay no nga naman kay duna koy importante kay ang prinsipyo nga gitubag before ko nisod sa seminaryo ni adtong June 1995 kay bawo mo unsay akong gihimo nga final question nga akong gitubag wa mo kay bawo no awa jud mo kay bawo ako ra may gitubag-tubag ato ang akong question nga katapusan akong gitubag ingon ko asa man ko gustong mag-antos nako asa ko gusto hibaw naman ko kay parte naman akong pag-antos ako may breadwinners pamilya grabe gaatiman og duha ka masakiton paralyzed anya di apay igsuon nga naminyo sa sinyalan kaayo upat ka buk anak tabang sa kog atiman didto so hurot-hurot gyud usahay wa na koy pamliti na agian na ko ingko na agian kugos og bata sukahan og bata tungod sa kong mga pag-umangkon nga motabang sa kog bantay dili katog kay perting sa baas bata magsigig hilak kay nitipon sa daog puyo ako maguwang kadiyot arag naatiman ginana ko mga bata pagpadako og bata pagpamalit anang mga gatas mga tambal kay ari man hanok nako tanan ang problema ako may breadwinner so nakaingon ko sa kinabuhi is pamilya kay bawo nako unsay mga problema kanang way bugas way pamliti wa nay palit para tambal di apay daghang di apay masakiton nga galisod pag ginhawa galisod paglihok lisod muna yun ako, ang kuwang na lang nako sa pamilya, ang paghimog bata. Wa ko kay bawa na sa paghimo. Inyo kong tudluan, pwede sad ko gyapon mo.
apprentice anak panagsa. Adi na lang ko anak. Mao na nga nangutan ako na may pagantos ang kinabuhis minyo kay baos ako daghang pari nagantos pod. Akong pangutana, asa ko gustong magantos. Mao na nipili ko sa pagkapari. Giganahan kong magantos dinhis pagkapari. Mao na karon daghan man sang pagantos karon isip pari. Kanilang pagpamaligyag slat, pabagas naon, antos na ani. Pero malipayon ko, kaya nga naman, mauni akong gipili, anhi ko gusto magantos, libakon ko, daoton ko, mismo sa akong mga gipangtabangan, i-reject ko, ibaliwa, ang ako sang gipangtudluan, sanong-sanong lang, inigtanaw na ko, lahi o gibuhat, sakit sad kaayo. Nakumao na ni. Nakada na ko antos din, himuingon dahin ko, akin mauni akong gidesisyonan, anhi ko gustong magantos. Testingin ninyo, di ba malipayon kay mong magantos. Adi mong to. Unang kalibutan karon kay ni promote man og comfort, pleasure og kining gitawag og immediate automatic nga pagkasinati sa kalipay, naguba ang kalibutan. Mao na nang niingon ang atong mga experts, doon na nakunotay giantos karon na global warming, climate change, nga di na ni matabang nga wa na technology nga makasumpo niini. Kana lang rong mga wildfires nga naas tibuok ron nga kalibutan, labi na sa mga dagkong nasod, Amerika, Europe, pertiron wildfire nganong nangasunog man na tungod sa kainit gyud kaayo. Matud pas uban akong mga kaila siya, grabe pa dir ang kainit diri, di na gyud pras una 30 naman ko katuig diri, ang lahi na gyud ang kainit karon, super gyud inig summer nya, inig winter sa kunob, ang snow murag di na sad normal. Pero gud nato dinhi ang atong uwan karon mubanlas na mga barangay, lunupan namang tibok barangay wa manas una. So nga naman tungod kuno ni sa climate change o global warming, patay ta ani tungod na sa atong pag-comfort. Nga naman comfort, mass production, himog dagko kay mga factories, ang asudi ay sa mga factories nga atong gihimo o ang mga himog daghang sakyanan aron di na kita maglakaw, ang mga asudi ay niidi kani mga air conditions moabot na ngadto sa atong ozone layer, nga nabuslot ang ozone layer tungod aning mga aso. Mauna karon ni abot na sa point nga nalata ng atong ozone layer, wa na mo filter sa radiation sa init sa adlaw, o ang resulta wa na klaro ang atong temperature, ang climate ni react sad. Muna mga linog, dagko ang linog, punan pa ning mga batasan sa tao karon nga pikon kayo, gubat dayon, patay dayon, inawayay dayon diha sa social media, nagdepresyon na sad ang mga tao, punan pa nitong pangwarta nga ang mga hugaw sa atong pangwarta gipanglabay ngadto sa mga sapa, nangadaot na sang atong mga sapa, hugaw na kaistanan, nanod na nga sa atong water table sa ilawom, contaminated na sa atong mga water tables, mostly sa tibuok na to dinhing mga sentro-sentro sa urban areas. Di na mainom ang water table, ang mga tubig gikan sa underground kanang atong i-deep well, nga naman naguba na sa kisay nakaguba na kita tungod kay di na ta gustong mo antos, di na ta gustong musunod sa Ginoo. Mo nang gipahinomduman ta karon ni Kristo, sunda ko ninyo, nagantos ko para sa tanan, alang sa kaluwasan sa tanan. Nay nangutanan ako, Pader, maluwas pa kataanin ako? Luwas, oy. Siya, di kata mga matay nako, patay. Pero og mamatay, luwas man sad. Gani St. James gani. Edad aning St. James, mga 42 pa lang kay ibutang natog na taon ni sa dungan-dungan ni Kristo, di 42 pala iyang edad, patay na nya, ug manghod ni siyang jutay Kristo, kay gasunod man Kristo dito pa basig maguwang jutay si Kristo, 40 pala edad, giputla na sa liog nya, nawili dai siya, waoy na ay kalipay,
Sunod. Nga mo, pamalit mog slat, antusan ninyo palit og slat, di ba naay kalipay nga inyong bation nga dili ninyo ma-explain. Lagi. Pero sige lagi ingon dia, wa ko'y kwarta oy, wa jud ko'y kwarta. Ana sas, permi lagi nang mang imong naong, ang imong agtang mag-abot lagi nang imong kunot sa imong agtang musika gana. Kapoy kinabuhi, kapoy. Ko'y kwarta. Ana, permi lang jud ka way kwarta, pero panghatag ragon. Ako sa una permi man kung way kwarta, pero siging hatag, zero yun. Karon hangtod karon, naag yun. Wag yun, mahubas ang tuburan. Daghan mangani ni kaos. Nakakaos na sad karon si mga madre sa diiste. Nakakaos terus una siging hatag, maglakaw, anay pamliti, sigig yung hatag. Nga naman, naaman ko'y gihandulan nga mga organizations. Ako'y presidente sa Legion of Mary, Curias, Guadalupe. Ako mo'y presidente sa among choir. Ako'y choir coordinator sa tibuok choir sa Parokyas Guadalupe. Apil pa ko sa kaning sisimpel, kaning basic Bible seminar, usakos mga speakers o organizers. Perting aktibuhan, sige yung gasto, siging hatag. Yan, sa resulta, buhi pa, sige lang yapog pakauaw, baligyag slat. Apil mo ani, di ba? Lipay kay mustanan, di yun mo mahubsan ang tuburan. Nga naman, kay si Kristo na may magpuyo nato, matod pang San Pablo, the fountain of living water. Di yun mahubsan si Kristo. Nindog na ta.